Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. It all started atong first year ko. I saw this girl. Maldita jud kayo siya gnaong, kay pinataas og kilay, so wala jud ko na-attract niya ato. Kani sad liging arangan sad tagitsura. Isnaber sad kayo ko. Nagka-classmate mi ni Maldita which happens na setmate sad nako siya. Isnab jud kayo siya. Di siya makigistorya nako, so ako ang niuna og istorya. Nangutana ko siya hay. Kagikan miss. Nilantaw ra siya nako diniingon og sa tiyan sa kong mama. Tas nikalit og katawa. Mura siya gnaay gamay bitaw. Kay from Maldita face to murag buang face. Sa moto, nganingon ra sad kog. Abi kog sa CR. Nanimaho pamanggod ka. I thought ma-offend siya nako kay wasad ko kapugong sa kong babaato kay ing ato man mig inistoryahan na sa kong barkada. But then, nasya ko. Kiningon siya, abi gani na ako gikan ka na kurintihan. Pinatindog manggod kaayo imuhang buhok. So by then, I don't know why nga nagka-interest ko siya. She's very funny. She's not easily offended og jamming kayo. Maldita og nawong, pero maldita jud, in fairness. Asamot nagwala siya sa mood. So pila ka man sa ato na ilhan ako siya gayo. She's really good in arts. Nindot sad kaayo og tingog ug usapa, bright kayo, labi nag English. Fast forward second sem first day, after 2 weeks nga sem break, she came running and hugged me. Gipaningot jud ko kaayo kay nakuyawan ko. Actually, gihagman niya ang tanan sadyang naalanjoy Malaysia para nako. It was by then I have realized nga nahulog jud ko niya. I asked her pahinay-hinay lang kay basin makahalata siya. Ana ko niya, nakauyab na kadits. I call her dits kay maldita kayo. Nitubag po siya dayon og, wala kabata pa na ako. Nasyak ko nga wala pa siya kauyab kay she's really beautiful. Morena, cute og ilong, tambok og cheeks, dangason pero it made a very perfect face. Nalipay ko kay if ever man ganit, ako iyahang first. So nangutana ko niya, unsa say type nimo sa laki? Tas ni kalitra siya smile nga pinakrippy kayo og niingon. Taas. Dako. Lami. Mao na siya iyahang giingon with matching creepy nga tinutukan sa kuha. Moingon dakog, dako day kog chance. Pero wala na ko gidayon kay basin ga joke ra ba. Mao tong miana na lang ko nga bastusa jud nimo eh. And then she answered nga, taas og pasensya, dako og pagtuo sa Ginoo. Og lami muluto kay busaw ra ba ko. Sa kung nahuna, taas og pasensya, check. Dako og pagtuo sa Ginoo, check. Lami muluto, lami ra ko. Pero di ko kahibawo muluto. Bitaw. Months pass ni samot jud akong admiration siya. She's really a godly woman. She's very primitive. Reserve dahil naadyo siya'y prinsipyo. So before mag-end ang school year, I confessed og nanguyab ko sa iya. She gave me a chance to prove myself. Sweet kay ko niya, nagtuon kog luto para niya. Og naningkamot kog eskwela para niya, kay mauwaw na ko mangupya. Bitaw. Everyone knows that I like her because I'm very vocal while sa iyang part. I know she feels the same. Kay although di siya expressive, she's sweet in her own way. Mao nang maka-feel ko nga mutual jud mi. Maulaw lang jud guro or dili siya expressive. Then fast forward 4th year na mi. I've got to admit nga napulan ko. I don't know why. Busy kay ko kay ning try out ko sa varsity and nakuha ko.
Daghan kayog inter-high school competitions ato, then always should me makadaog. Og naka-MVP na ko. I guess I was full of myself at that time. Wala na ako siya gina-text like I used to do. Gusto ko nga she will text me first. Kay MVP ko, diba? There are many girls who are after me. Mas gwapa o mas richer saya. At some point, I was drifting away. Labaw na atong naka-chicks ko o gwapa, naason, o lamion jud. Finals na to sa usa ka game. Ditz was there. She's with a gold and maroon banner cheering for the whole team and for me. Na siya'y dalang Gatorade, tubig, towel ug unsa pa. Pero wala na ako gimain. My eyes were focused ato na girl. Let's call her Chin. Chin is the typical chicks kayo. Babayi kay manamit, medyo pabebe pero in all total, lami ilaag ug i-display nga uyab kind. So nag-champion me that night. Ditz was very happy. Siya jud ang una og ambak didto sa kalipay. She's cheering and chanting yells kauban among uban nga schoolmates. Ambot unsa ba? Ambot unsay nisulod sa kong nahuna nga ang giduol nako kay si Chin. Which made everyone from my school wonder nganong siya akong giduol. She's from a different school and her schoolmates kay gisunlog mig ayo. So wala na ko kaunahuna ni Ditz kay occupied kaayo akong nahuna. I took Chin home and that time I don't know. Pero nikalit lang bitaw. Chula jud kayo with gamayng hikap-hikap. Tas mao to nga after that night, ikapila to nga nahitabo sa mga ni Chin. Pero padayon sa gihapon mi ni Ditz. I know I was hurting her. I know she knows nga si Chin is existing. Pero ambot nga no nga di na ko kaya buyan si Ditz and also si Chin. Until one day, didto na ko nawad-an og kalag. Si Chin naa sa kong boarding house. Na siya'y dala nga foods og mag-movie marathon daw mi. Ditz texted me if free ba ko that day kay naa daw siya'y importanteng himuon. Anak ko na di ko pwede kay nagbuhat kong thesis. Partly true pero the main reason is kay naa si Chin. So mga to. Me and Chin made out again. And ato na time, na-adjoy na hitabo naman doa. We were halfway to our own heavens og nikalit lang nga naay nangabre sa portahan. It was Ditz. She's carrying a heart balloon og box nga murag na ay gamay nga cake with a letter above it. Wala ako kabaloon sa kumpaton. She stared at our naked bodies hantod naghilak siya sa akong atubangan. We were silent. Na-awkward ang atmosphere. I decided to get dressed and iduol ko niya. Then miingon siya, ano, ayaw ko duula. Hugaw kay ka. I came here for this only. This is yours, so do whatever you want with it. Just know that by this time, dili na parihas ang meaning, ana. She left crying. Wala ko'y nabuhat. Seeing her crying just crushed me over and over. Bibiya po si Chin. Without a word. Gibasa na ko ang letter dito and it said, "No efforts wasted, my love. Mark this day. We are officially lovebirds." Nihugno akong kalibutan. I tried to talk to her para mobalik siya sa kuha. It is her all along. Nagpadala lang jud ko sa kong hormones ba. Nakita na ko sa uban ang wala sa iya, which is ang willingness na naay sex life. Karon, I'm in third year college. Na siya sa laing eskwelahan ug ako napod sa lain. Karon,
Gwapa na kayo siya. Matured na. Ning bloom na into a very beautiful swan. God knows og paunsa ko gamay. God knows kung unsa ko ka-willing panguyaban siya balik pero dili na siya. All she said was, I don't deserve people who chooses body over beautiful soul. I don't want people who doesn't respect my principle. I am a woman of Christ. I follow His words, and if the right man comes, I am sure it is not you. You don't deserve me. As annoying, painful as it gets, all of it was true. She's still single now because she really devoted sa iyahang godly relationship. Ug kabalo ko time will come, ihatag siya ha ang iyahang gusto nga gugma. And sadly, that will never be me. To all the guys nga naminaw karon, find someone who thinks this way. Lisod pangitaon ang babayeng kahibalo nga modeli sa tawong gihigugma. Labi na sa sex. Women often thinks na biyaan sila if ever dili mo sugot. But para sa kuha, I admire women like that. But I realize it is too late. Find a woman who makes God as her priority. Find someone nga unahon ang Ginoo ay haka. Kaya matod pa niya, kung una ang Ginoo sa tanan, ihatag niya sa imuha ang tanang nakapalipay sa imuhang dugan.